Good morning, Siargao! Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga viewers karon. Maraming salamat po sa tanang viewers nato karong buntaga. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga nagkadaiyang probinsya og ang kalungsuran nga sakop ning atong isla sa Siargao. Ang Dapasan ni Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Magandang umaga po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga silingan nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur ug Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga, mga ka-Siargao. Good morning kang Ronnie Borja. Good morning Kuya G. Pabati naman ako sa taga-Union og Salvacion Borja family. Thanks Kuya G. Gikan na kang Ronnie Borja. Good morning Kuya G. Gikan na kang Irene Intano Sinday. Salamat Ma'am Irene. Good morning Kuya G. Stay safe everyone. Gikan na kang Che Gabutero. Kuya G, pinagdasal ko na sa pag-abot ng sunod na mga buwan, lalo na Marso pohon, kapistahan ng Senior San Benito, na mawala ng quarantine para makauwi naman kami. Kasi kulang ang araw namin sa bakasyon. Thank you ng marami Kuya G. Love you, gikan na kang Edita Francisco. Salamat Ma'am Edita. Good morning. Good morning Kuya G. Pabati naman ako mga kapatid diha na sa Abad Santos. Gikan na kang Norma Manalo. Morning Sir G, happy fiesta my hometown Dapa, Siargao Island. Advance stay safe all of you there. God bless us. Gikan na kang Ma'am Lenny Buo. Salamat Ma'am Lenny. O gi-greet na to si Sir Kayong Andales. Baka dili na sa magbasa ang iyang comment. Salamat Sir Kayong. Good morning, magandang umaga. Dili na ta maglangan mga ka-Siargao, atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Pinaagi na ni Chris Perez sa DOST Pag-asa. Sa ating latest satellite imagery, makikita nga po natin ang amihan ay patuloy pa ring umiiral at naapektuhan yung nakararaming bahagi ng Luzon at ilang bahagi ng Kabisayan. Samantala ang tailen ng cold front, apektado pa rin ang Eastern Visayas area, habang isang low pressure area ang tinatayang nasa laing 240 kilometers east-southeast ng General Santos City. So, dahil dito sa low pressure area at sa tail end ng cold front, asahan po natin na kalat-kalat ang mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog dito sa buong Visayas at Mindanao. Pinapayan yung mga kababayan natin, lalo na dito sa Eastern Visayas area, Caragao at Davao region, at maging dito sa may bandang Sorsogon area, na maging alerto sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Ang mga nabanggit nating lugar ay kasama po sa weather advisory na ipinalabas natin. Kaya yung mga kababayan po natin sa mga nabanggit na lugar ay patuloy ding makipag-ugnayan sa kanilang lokal na pamahalaan at disaster risk reduction managers. Samantala, ang amihan patuloy pa rin magdudulot ng mahinang pag-ulan sa Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, sa lalawigan ng Aurora at ng Quezon, sa natitirang bahagi ng Bicol Region, at maging sa buong Calabar Zone at Mimaropa. Dito naman sa Metro Manila at sa natitirang bahagi ng Luzon, generally maliwalas po ang gabi natin maliban lang sa ilang mahinang pag-ulan. Sa buong Visayas at Mindanao naman ay patuloy pa rin ang magiging maulap bukas, kalat-kalat ang mga pag-ulan at pagkidlat at pagkulog. Dalayan ang patuloy na epekto ng tailen ng cold front sa nakararaming bahagi ng Visayas at yung posibleng pagkilos pakanluran ng minomonitor nating low pressure area na bagamat malit ang tsansa maging bagyo sa mga oras na ito ay makakaapekto nga sa overall weather condition ng Mindanao. Aabot lamang na around 29 degrees Celsius yung pinakamataas na antas ng temperatura sa Iloilo City, Cebu at maging sa Davao. Mao kato mga ka-Siargao ang atong latest update sa kahimtang sa panahon. Mao di ay grabe kaulan mga ka-Siargao, adunay
low pressure area nga gibantayan og misulod din hina sa atong isla sa Mindanao. Mga kasyargaw, ana lamang na siya maong ang alas 6 murag alas 5 na, mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato gikan na kang Chris Perez sa DOST Pag-asa. Salamat Chris. Good morning kanimo din na. Good morning Kuya G, pa shoutout sa taga Barangay 13. Stay safe everyone. Gikan na kang Luwela, Kongreso. Salamat Ma'am Luwela. Good morning. Good morning Kuya G. Gikan na kang Rems, Fajardo Soriano. Magandang umaga. Good morning. Good morning Kuya G. Og sa ako asawa na si Glenn Nogaliza, Lisondra. Stay safe. Gikan na kang Felix Tekmon Lisondra. Hi Kuya G, maradyo na buntag og maradyo na usab na buntag sa ato tanan na Siargao non. Happy Pista Dapa, Viva Señor Santo Niño. Gikan na kantata Manazones. Good morning. Samtang sa pinakaunang bahin sa mga balita karon, Burgos nakatala na og 5 ka COVID-19 probable case. Masulubon nga gipahibalo karon sa Rural Health Unit sa Burgos nga aduna nay accumulated o kinatibuk ang 5 ka probable cases ang munisipalidad sa Burgos o kini positibo sa antigen test. Nga sa pagkakaroon, pending pa ang RT-PCR test result. Nasairan nga ang duha niini mga kasyargaw adunay travel history sa Butuan City ug ang tulo walay travel history og exposure last 14 days niini. Nasairan usab nga mild symptomatic ang tulo sa maong mga probable case og duha ang asymptomatic. Karon mga kasyargaw, ana-ana kini sa striktong quarantine. Napahigayon na usab ang first generation contact tracing o adunay gipahigayon karong adlaw nga antigen test sa upat ka first generation close contacts nga mga asymptomatic puro mga kasyargaw. Mihatag advice ang maong RHU sa mga second og third generation nga close contact nga mag self-monitor og i-report dayon kung adunay sintomas nga masinati mga kasyargaw. Gihawhag og gihangyo karon ang katawhang Burgosanon sa kooperasyon og pagsabot kay ang RHU Burgos padayon sa pagpahigayon sa ilang inadlaw nga monitoring, assessment, testing, treatment o contact tracing. Perming mahinumduman o perming hinumduman ang bida advocacy sa DOH o ang bawal ang walay mask, i-sanitize ang mga kamot o mga palibot, distansya o usa ka metro o ayaw tuo og mga fake news mga kasyargaw. Mga latest updates dito na sa Burgos. Good morning po, magandang umaga. Good morning, gikan na kang Earn Bags. Good morning kang Jen Corsat. Good morning sir, og sa tanang naminaw dinhi. Salamat, good morning, magandang umaga. Good morning usab kan Sir Kayong Andales. Base maulahay na sa bang imo comment sir Kayong. Great na dayon ta ka. Good morning Sir Kayong Andales. Salamat, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw, Dapa Siargao, walay lockdown panahon sa kapistahan. Nagpagawas karon og Facebook post ang mayora sa Dapa na si Mayor Elizabeth Matuga nga walay lockdown nga mahitabo sa munisipalidad sa Dapa atol sa pagsaulog sa ika-124th kapistahan ni Senyor Santo Niño karong January 15 to 16, 2021. Apan, istriktong ipatuman o i-implementar mga kasyargaw ang minimum health protocols sama sa pagsukbot sa face mask, face shield, social distancing o uban pang ordinansa aron makontrol ang buot musulod sa munisipalidad sa Dapa. Ipatuman usab ang 20 kilometers per hour nga speed limit, no helmet, no travel, no driver's license, no travel, o guban pa. Mag-ignay gayod kita mga dapanon, mga kasyargaw, tungod na kay open ang lapaapan, ang mga gikan sa gawas sa Siargao Island, siyempre kinahanglan ninyo og negative result sa RT-PCR. Adya sir kamo makasulod sa mga munisipalidad
sa Siargao, mga kasyargao. Tungod na sa kauyunan karon na resolusyon sa League of Municipalities nga manginahanglan gayud sila og negative antigen test results, mga kasyargao. Adiser kamo musulod sa isla sa Siargao. Mga latest updates din hina sa munisipalidad sa Dapa. Good morning, magandang umaga. Good morning Kuya G, pakigreet lang ako sa akong mga ginikanan dito na sa Barangay Dumuyog del Carmen na sila Nicolas Carriaga o Evangeline Sulapas Bohol Carriaga. Salamat gikan na kang Bernabe Ares. Good morning. God bless Kuya G, stay safe po Kuya G. Good morning, Jule Espeso sa Puras. Good morning. Stay safe sana, Benito Anon. Yes po, gikan na kang Bernabe Ares. Salamat, magandang umaga. Samtang mga kasyargao sa laing bahin sa mga balita karon, Municipal Hall sa Burgos gisirad-an kagahapong adlaw. Ingon nga preventive measure sa LGU Burgos, gisirad-an ang Municipal Hall o gibawalan kagahapong adlaw ang mga empleyado niini nga mo duty ingon nga kabahin sa pagdisinfect sa maong Municipal Hall. Kini base na sa kamanduan sa LGU Burgos sa pagpanguna sa mayor niini nga si Mayor Emmanuel Arcena. Karong adlaw mag-resume o mabalik na ang ilang nagkadaiyang trabaho dinha na sa maong Municipal Hall. Ilabi na ang mga LGU personnel. So, kanang latest updates dito na usab sa LGU Burgos. Salamat, magandang umaga. Good morning po. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Lorin Riza Estaloza de Asi. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning, San Benito. Be safe and God bless. Gikan na kang Ma'am Catherine Hermoso. Salamat, good morning. Nakaabot na si Ma'am Catherine. Good morning, Ma'am Catherine. Good morning, Kuya G. Good morning, Diana Sanumancia. Rest in peace. Bedelina Raganas from Solyoso family. Gikan na kang Annelyn Solyoso. Salamat po. O rest in peace po kang Bedelina Raganas. RIP po. Pag-greet po from Union Escamillan og Regalario family. Salamat gikan na kang Regalario Junior Eleuterio. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Sir Kayong, good morning. Magandang umaga kanimo din ha. Greet na din ha para mabasa ang imong comment karon. Good morning Kuya G, pa-shout out ko sa mga staff sa SEDEMFI gikan ni BH Kim Salomon, gikan na kang Ella Kim Salomon. Salamat, God bless. Salamat po, magandang umaga. O sa mga taga SEDEMFI, good morning, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, usa ka bag nga grocery giuli sa tricycle drivers sa Dapa. Usa ka buutan nga tricycle driver nga si Mr. Harold Cos ang nag-uli og usa ka bag na grocery sa Dapa Police Station. Sumala pa ni Mr. Harold na ay nagpahatod sa iya gikan na sa Javier Grocery padulong na sa sakayan og pambot padulong sa Barangay Consolacion Dapa. Pagbiya niya sa iyang gihatdan, iyang nabatikdan nga naay usa ka violet eco bag ang nabilin. Iyang gibalikan ang maong pambot apan nakalarga na kini og iya na lang gireport ang maong butang sa Dapa Police Station. Kung kinsa man kadtong tag-iya nga eco bag itong makita sa atong screen, pwede ninyo o pwede nimo nga makuha sa Dapa Police Station o magdala lamang o kamatuoran nga ikaw ang nanag-iya ni ini. Mga dapanon, ilabi na sa mga nakaila kung kinsa ang tag-iya, atong i-flash din sa atong screen. Mga kasyarga, kung kinsa nakaila ana na eco bag o kung kinsa ang nagpalit gikan na sa Javier Grocery paingon sa Consolacion Dapa, palihog pag ingon sa tag-iya ni ini nga naa sa Dapa Police Station ang maong eco bag. Mga latest updates mga kasyargao. Congratulations kang Mr. Harold ang usa sa tricycle driver nga mihatod ana mga kasyargao dito na sa Dapa
Police Station. Congratulations, sir! Good morning! Good morning, Kuya G. Nakauli ragayod kami. Mga rirakan ka mo. Gikan na kang Ma'am Pearl Ra. Salamat, magandang umaga. Ilabi na sa mga taga Burgos. Yes po, good morning ko po. Magandang umaga. Kaninyong tanan. Salamat po. Keep safe, Kuya G. Gikan na kan Jul R. Peso sa Pura. Salamat, Ma'am Jul or Sir Jul. Salamat. Good morning, Kuya G. Shoutout po sa tanang kalumunan ko diya na sa Kamaligan Dapa, Alcero family. Labi na sa pamilya ko sa Del Carmen. Salamat, God bless po. Gikan na kang Cheryl Bondok Alcero, salamat. Good morning, Sir Kim, og sa tanang sa Demfi staff sa Siargao branch. Gikan na kang Irene Intano Sinday, salamat. Good morning, Kuya G. Good morning sa tanang taga Pilar North. Gikan na kang Jeneline Salbaloza. Kuya G, ASCO implement ba ang antigen sa Siargao? Yes po, ang antigen is effective ni atong Lunes, mga ka-Siargao. Kinahanglan ng antigen test result kung mosulod sa Siargao. Nagsugod sa gahapong adlaw, January 11, mga ka-Siargao. Good morning, Kuya G. Belated happy birthday kay Emma Bonono sa Kangkuhoy del Carmen. Gikan na kang Maricel Teraytay Bubila. Salamat po, magandang umaga. Sir, mangutana lang ko kung tagpila na karon ang bayro nun paglukat ng SP sa LTO. At sir ka po makalukat sa LTO ng SP, kinahanglan asa nimo ng driver's course, mga ka-Siargao. At may course, dito ka mo magbayad, mga ka-Siargao, kay posibleng libre na ang pagkuha sa SP kung muagi ka mo sa mga driving school, mga ka-Siargao. Kinahanglan asa ninyo ng driving school at sir ang SP, mga ka-Siargao. Good morning, Kuya G. Good morning, Santa Monica. Keep safe, everyone. Gikan na kang Ruan Lupage. Salamat, Ruan Lupage. Good morning. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako kang Ma'am Irene Sinday. Stay safe always. Yes po, good morning. Magandang umaga. Kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, COVID-19 active case sa Police Regional Office 13, ana-ana lamang sa 15 kabuok. Gitaho sa Police Regional Office kung PRO 13 nga ana-ana lamang sa 15 kabuok nila ka mga sakop ang nagpabiling aktibong kaso sa COVID-19 base sa datos nga gipagawa sa PRO 13 as of January 10, 2021 miabot sa 130 ang ilang kinatibuk ang ihap nga kumpirmadong natapnan sa virus sa hanay niini human gipailalom ang mga gipailalom kini sa RT-PCR test. Hinoon, sa maong ihap, mga ka-Siargao, 115 na ang naayo o nakarecover o ang 15 nga nagpabiling aktibo nausab sa luwas nga kahimtang o nagpondo na lamang sa quarantine facility, mga ka-Siargao. Mga latest updates sa PNP Caraga. Good morning po, magandang umaga. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ako sa ako kumpare Hubak o Gagals nga naghigdaay pa kay Tugnaw. Salamat, Kuya G. Gikan kan Donski. Salamat, magandang umaga. Good morning. Bakod na. Hapit na alas 7, mga ka-Siargao. Kuya, pag-greet ko sa Ares family, Cariaga family, Ribas family. O sa tanan kong kalumunan, labi na sa akong kalumunan, labi na sa among pinakabuutan nga abtik nga gwapa na si Ma'am Mayor Gina Sumando Minil. Salamat, Kuya G. Gikan na kang Bernabe Ares. Salamat po, magandang umaga. Salamat ka radyaw sa pagtubag, Kuya G. Gikan na kang Regalario El Yutario. Salamat po, magandang umaga. Sir Kayong Andales, comment na din mga ka-Siargao. Salamat, magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pag-greet ang Villaflor Timoy family from Union. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout ko kay Gabriel Luis Escobia from Burgos, Siargao. Gikan na kan Lex Escobia. Salamat po, magandang umaga. Samtang mga ka-Siargao, atong pag-asayron karon ang kahimtang sa COVID-19 sa tibuok Caraga Region. As of January 10, 2021, we have 43 new confirmed positive COVID-19 cases for area of distribution, 2 cases from Agusan del Norte, from municipalities of Buena Vista, 1, and Nasipit, 1. 13 cases from Agusan del Sur, from municipalities of San Francisco, 3, and 2 cases each from La Paz, Loreto, Rosario, and Talacugon,
and 1 case each from municipalities of Prosperidad and Trento. 6 cases from Bayugan City, from Barangays Noli, 2, Poblacion, 2, Santa Irene, 1, and Santa Tereseta, 1. 1 case from Claver, Surigao del Norte. 2 cases from Surigao City, with 1 case each from Barangay Punta Belar and Togbongon. 5 cases from Surigao del Sur, from municipalities of Barobo, 2, and 1 case each from municipalities of Caguait, Tagbina, and Tago. 2 cases from San Agustin Sur Tandag City, 12 cases from Butuan City, from Barangays Libertad, 3, Limaha, 3, Bangkasi, 2, Lapu-Lapu, 2, Ambago, 1, and Villacananga, 1. For classification of confirmed cases, we have recorded 35 local transmission cases, 7 with no travel history to an area with local transmission, and 1 case with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 28 cases are symptomatic, 13 have mild and 2 severe. For status of management, 41 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of January 10, 2021, we have recorded 2 COVID-19 related deaths. The first case is a 55-year-old male from Tagu, Surigao del Sur, hypertensive, diabetic, with heart and kidney failure, onset of cough and shortness of breath on January 2, 2021, admitted on January 7, 2021. However, due to complications, the patient died on January 9, 2021. Our second case is a 40-year-old male from Surigao City, diabetic and with lung disease. Onset of cough, shortness of breath, and general body weakness on January 4, 2021. Admitted on January 8, 2021 but died on the same day. As of January 10, 2021, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 5,103 confirmed cases, 575 active cases, 4,301 recoveries, and 227 deaths. Mga ka na mga kasyargaw, ang atong latest update sa kaimtang sa COVID-19 sa Caraga Region. Isa ka na usab mga kasyargaw, ang mga positibo. Ingat kitang tanan mga kasyargaw. Good morning Kuya G, salam sa mga kaibalan ko na mga tourist van drivers and operators. God bless Kuya G. Di ka na kan Sir Perlo Crisologo. Sir Perlo, good morning ka ninyong tanan. Ilabi na sa mga taga-GL. Ilabi na usab sa mga tourist van drivers o operators. Good morning po kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa-shoutout kang Maven Pontan nga naa sa Bayugan. Stay safe. Gikan na kang Ella King Salomon. Salamat po, magandang umaga. Sir Kayong Andales, comment na din hina sa atong programa para dili ka magmahay. Salamat, good morning, magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, 30 million ka doses sa Covovax mahatag karong third quarter sa tuig. Giingon karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque nga 30 million doses sa bakuna nga Covovax ang makuha sa Pilipinas karong third quarter sa tuig. Ang pamahayag ni Spokesperson Harry Roque atong paminawon mga kasyargaw. Pumirma naman po, pangalawang mabuting balita po ito doon sa mga kalaban ng gobyerno na nagsasabing wala pa tayong mga bakuna. Well, mukhang kinakailangan na kayong manahimik dahil pumirma po ang pamahalaan ng Pilipinas as represented by Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez at Serum Institute of India, SII, at Faberco Life Services Inc. ng isang kasunduan para sa 30 million doses naman po ng Covovax na magiging available sa Pilipinas simula third quarter ngayong taon. So makikita nyo po bukas, pangako ko bukas yan, papakita ko beyond June kung ilan na yung mga papasok na mga bakuna natin. No? Ang SII po ang pinakamalaking vaccine manufacturer sa buong mundo. Ito ay pumartner sa Novavax, isang US-based biotech company para sa development at commercialization ng Covovax vaccine. Ang maganda po sa Covovax, kasama po ng mga Chinese vaccines, ay kinakailangan lamang ng 2 degrees centigrade to 8 degrees centigrade ang standard temperature sa existing cold chain system sa Pilipinas. Yung iba po kasing brand, yung lalong-lalo na yung Pfizer, mantakin ninyo po, negative 17 kinakailangan. Pati po sa Amerika na napakadami na lang na order, nasasayang po dahil from the factory to delivery, nako, hindi po nasusunod yung cold chain. So sa mga merong colonial mentality na gustong Pfizer, well, pwede po kayo mag-antay, pero ang ating warning po talagang dyan lang po yan maibibigay dito sa Pilipinas sa mga major na syudad kasi wala naman talaga tayong cold chain
capacity outside of Metro Manila na negative 70. Ang freezing po ay 0, no? Mantakin niyo yung negative 70. Sa tayo kukuha niyan. Kasalukuyang nasa phase 3 trials po ang COVAX sa United Kingdom, Estados Unidos at Mexico. Mako na ang pamahayag karon ni Presidential Spokesperson Harry Roque na anay makuha nila mga kasyargaw nga 30 million doses sa COVAX mga kasyargaw para na mahatag sa third quarter karong tuig 2021 mga kasyargaw. Good news kini mga kasyargaw. Good morning, pa-shoutout Kuya G, Yayang ug Yoyong Escamillan family na nangapi og nagtan-aw kanino. Salamat. Hakika na kang regalaryo, Eleuterio. Salamat. Good morning. Good morning Kuya G, paki-greet palihog sa Pondang family diyan sa Barangay 8 og sa SEDEMFI office headed by our pinakaabtik nga manager Elakim Solomon. God bless all. Salamat, keep safe. Gikan na kang Maryvel Pundang. Salamat po, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan mga kasyargaw. Kamusta? Unsa may inyong opinion mga kasyargaw? Ang inyong mga hunahuna about na sa atong mga vaccines nga gi-acquire sa atong gobyerno. Kung kamo ang pangutan-on mga kasyargaw, magpatupok ba kamo aning mga vaccine? O dili na lang mga kasyargaw. Unsa inyong opinion? Comment below mga kasyargaw para na masayod kita kung unsa inyong opinion, unsa inyong mga nagkadaiyang hunahuna mahitungod na sa atong bakuna karon, ilabi na sa bakuna nga gi-acquire karon sa atong panggobyerno mga kasyargaw. Balo naman kita nga adunay mga test, mga trials na nga gipahigayon sa laing nasod. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, DSWD suportado ang National Food Policy. Giingon karon ni Department of Social and Welfare and Development Secretary Rolando Bautista nga suportado sa maong ahensya mga kasyargaw ang National Food Policy sa Task Force Zero Hunger o gisiguro sa publiko nga padayon ang ilang pag-abot sa tabang sa mga kabos og vulnerable nga mga sektor sa atong nasod. Ang pamahayag ni DSWD Secretary Rolando Bautista. The DSWD will continue to support the advocacies and programs of the task force by delivering special services to the poor, vulnerable, and the disadvantaged sectors. In addition, we will also continue to ensure the provision of quality and immediate relief assistance to guarantee food stability during disasters and emergencies, which is DSWD's main responsibility as member of the task force. Let us all continue to work together for a zero hunger Philippines. May we have a fruitful year this 2021. Thank you at mabuhay tayong lahat. Okay na mga kasyargaw, ang atong latest update di ka na sa DSWD mga kasyargaw. Na good luck, dapat walay piyesta para makalikay sa volume ng tao. Paki-greet ko sa akong Hodilla family nga naa sa San Benito, Siargao. From Manila, gikan na kang Chiaj Gozigzizgo. Salamat, di na ko kaayo mabasa ang imong pangalan. Apan, salamat sa imong pag-comment. Salamat po, magandang umaga. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan. Good morning, mga kasyargao. Samtang sa laing bahin, 50,000 nga Pinoy gilaumang mabakunahan karong Pebrero, mga kasyargao. Posibleng mabakunahan na ang anaa sa 50,000 ka mga Pilipino karong umaabot nga Pebrero. Sumala kang Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga kadaghanan ni ini mga health workers gikan na sa National Capital Region. Samtang kumpiyansa si Secretary Galvez nga moabot sa 2 ka milyon ang ihap sa mga mabakunahan sa Abril. Kalabot ni ini, gingon karon ni Secretary Galvez nga best case scenario na sa Pilipinas kung mabakunahan ni ini ang 70 milyon ka mga Pilipino karong tuiga.
Mga latest updates dito na sa Kauluhan, mga kasyargaw. Sir Kayong Andales, good morning kanimo din na, magandang umaga. Samtang peke nga COVID-19 vaccine mi circular karon sa United Kingdom. Gikabala ka karon sa panggamhanan sa United Kingdom ang nagkadaghan nga pagbaligya sa mga peke nga bakuna sa pipila ka bahin sa Britain. Sa pagpaklaro ni Vaughan Gething, ang Minister of Health sa Wales, nga libre ang pagbakuna sa maong nasod og dili manukot og bayad ang National Health Service sa maong nasod. Nagpasidaan ang maong Health Minister sa publiko nga nikanad na ang mga pagpangilat mahitungod na sa maong bakuna, ilabi na sa mga adunay edad o pipila ka vulnerable sector sa maong nasod, mga kasyarga. Mga latest updates karon dito na sa gawas sa nasod. Kung ako uban sa amo pamilya, kung dili kami magpatupok, kung dili man gadod kinahanglanon, kay kahadlok basi mapareha sa deng vaksya. From Yoyong Ogayayang Escamillan family. Yes po, adunanay tungod na sa nahitabong deng vaksya sa mga niaging mga katuigan, maong naanay pagduha-duha karon ang mga katawhan, ilabi na sa pagpatupok sa mga bakuna, mga kasyargaw. Likay-likay, ingat na lang gayud kita, mga kasyargaw. Samtang sa balita sa atong entertainment, Janine Gutierrez, kumpirmadong kapamilya na. Gikumpirma na ni kapamilya actor Paul Avellino nga mibalis na karon si Janine Gutierrez sa Kapamilya Network. Ingon nga mamahimong leading lady ni ini sa movie nga ngayon. Kaya sumala pa kang Paul Avellino nga posibleng Marso o Mayo mapagawas ang gimugna nila nga movie sa direksyon ni Prime Cruz. Mahinumdumang ginakansela ang maong movie tungod na sa COVID-19 nga sumala pa last year patana mugawas, mga kasyargao. Mga latest updates sa balita nato sa entertainment. Samtang ang balita nato sa COVID-19 sa tibok nasod Pilipinas. Ana sa kinatibuk ang 489,736 ka total cases ang nasod Pilipinas karon, nadungagan og 2,052 mga kasyargaw ka COVID-19 sulod lamang sa 24 oras as of January 11, 2021, mga kasyargaw. Og nadungagan og napulo ka mga recoveries, 11 ka mga deaths, mga kasyargaw. Sa pagkakaroon 22,114 na ang active cases sa tibok nasod Pilipinas, 458,206 ang total sa mga nakarecover og 9,416 ang total deaths nato, mga kasyargaw. Mga na latest update sa kaimtang sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas, mga kasyargaw. Good morning kang Sir Kayong Andales. Good morning kanimo din ha. Good morning, magandang umaga po. Good morning sa atong mga viewers. Happy viewing po kaninyong tanan, mga kasyargaw. Good morning. Salamat sa pagtutok dinhi na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita. Dinhi na lamang kukutob, mga kasyargaw, hangtod sa sunod nato nga panag-uban dinhi na sa atong programa Siargao TV News para na paghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran dinhi na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga ug sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao ug sa tibuok kalibutan. Kini ang inyong nag-alagad sa live stream karon, Kuya G. Moingon kaninyong tanan, mga kasyargaw. Pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Good morning po kaninyong tanan. God bless.